Nagtinabangay ang mga medical health workers sa Baganga Municipal Hospital nga gipangunahan ni Hospital Chief Dr. Zorin Reyes sa gihimong operasyon tuli sa mga bata nga natigayon sa Baganga Gymnasium, Baganga Davao Oriental kagahapon sa buntag, Agosto 16. Mibisita si Mayor Ronald Pepot Lara sa lugar kung asa gihimo ang operasyon tuli aron masiguro nga hapsay ang dagan atol sa aktibidad ug susihon ug personal nga magpasalamat sa mga health workers kay nakahigayon pa kini og panahon alang sa operasyon tuli. Nanghangyo og pagsabot ang mayor sa mga tawo kinsa nagtinguha nga maka-avail sa programa mahitungod sa limitado nga numero sa mga pasyente nga ilang i-cater. Nagbalampuso ng operasyon tuli nga natapos pasado alas 6 na sa gabii. Sa Davao del Sur, 67 ka mga batang lalaki ang naka-avail sa libreng tuli nga gitanyag sa Davao del Sur Provincial Hospital kaganyang buntag Agosto 17 nga gihimo sa labi sa ospital. Usa sa mga benepisyo nga makuha sa mga batang lalaki kung magpatuli mao ang hygiene, dili dayon maigo sa urinary tract infection kon UTI ug uban pang sexually transmitted diseases. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.